What's up mga kulira? So panibagong araw, panibagong vlog naman mo. So shout out sa mga sponsor dia. Dirang sponsor to dia. Editor, butang. Good. So shout out kay Lilit, yan ang tinda dia, kay Kinkin, Tinura, wan pa mga sponsor. Karon guys, tour guide mo sa among negosyo kung saan pag dagag palit. So karon ato tamong i-tour guide sa among negosyo. So mo ni dia among negosyo karon guys, no? Gusto kayo na negosyo guys, kaya dagat tag saging. Mo niya mong kuhan guys, saging mo hilaw-hilaw pa. Dara guys, kita ka ng saging na mo guys. Mo negosyo mo diri guys. So karon guys no, makita niyo diri guys, diri na sa kabayugan uno. At bang lasimo diri guys, at bang lasimo lang dililit at tindahan. So mo negosyo mo saging. Unta suruyon niyo diri, suruyon niyo diri ang saging mo. So karon guys, bertanggalan sila kay berbugat kay ang negosyo no karon guys, saging guys ug lubi. Unta suruyon niya mong page sa dara page mo guys. Sagingan. So karon guys, makita na ko sa yung negosyo mo guys. Pinakauna ng negosyo dara guys. Kini mo niyang kamuting kahoy. Kung kaunggap kamuti lang yun, ay labi lang kahoy. Patsuka na. And pangalawa naman guys, pure kamuti guys. Yung kamuti siya. To, labas pa kay basa-basa pa, tanawa, sana all basa. Gago! Eh, napoy uga-uga guys. Pwede na! Bagtok pa kay guys. Nakamote bagtok pa and napoy lubi diri guys, tag G sa kilo, barato ra kay niyo. Barato ra kay guys, kini lubi na mo, barato ra kay ni. And di ka magbahay. Kung nakasilingan diyan na chismosa, imiswa ka gilaptan, mag-apil-apil, maglabot-labot yung istorya, isagpa ni kay barato ra ni tag. Ang main namang baligya diri guys, and pinaka-kusgan namang baligya jud diri jud, and daghan jud naman sa mga tapuan bitag adlaw. And isa po sa mga naganahan ni baligya kay daghan mamalit, and 1 week lang mahurot na dahil ang saging. What? So, pasok ka sa loob guys. Pasok ka sa loob. Napon may mga uling diri guys, og hilaw-hilaw na kardaba. Tara guys, pasok tayo guys. Uy! Dali mo diri. Dali guys, na mo diri saging guys. Tara guys, kita nyo guys. Puro na siya hilaw. Unta, palit mo diri, mahidog na ni kay. Ano man, palit naman mo, ipahinog naman ako. Bakit na sa inyo ha? Basta kami nagiputinda sa inyo ha. Hinog yun na. Daghan ko may balikat diri na uling. Kanang mga silingan niyo na machismosa, kanang hilas kayo. Pwede niyo gamit ang uling. Sugbahan niyo. Sugbaha. Bali-baliha para mulagom ang naong. Uling lang malakas. So karon, punta to sa Pikas. Sa Pikas side out namo kay nadtong tapok ang pure hilaw na tundan. Let's go. Uy, dali naman na mo dali tayo. So diri guys, dali ang tapos ang saging na hilaw, tundan, and kardaba. Uy, sugay na dali. Bago! Dali guys no kaya sulod bangko. So mo niyang pan, tundan na hilaw pa. So ugma mo nidog din ugma kay butangan man mo ni kuan katong pampahinog para lami siya pagkaon, lutong, tagumtong, bro chicharon. So dagang uling dia at tumukuling tiyo. Pilang uling, barato ra kayo. Makita sa price daro, price. Barato ra kayo no. Gini ako ba? Kining banana na mo diri tundan. Tag 20 ang kilo. Lutong, matik na lutong. Lami kayo. And guys, napoy misaging diri na sinako. Grabe kaayo misaging diri guys. Ang tao na mo diri mura nag-unggoy. Gago! Kay gisuplayan mig saging diri kay kami diri puro man min adik bisa saging kay tungod sa dati pa mingaw ang saging karon nanagan ang saging. So ang tao nangitag saging, nangitag lami, lutong, chicharon na saging. So guys, atras na gamay. And ngayon, tara, ano saging kini? Saging niya guys. Saging, and diri lubi. Lubi ni guys, and kini kay kamote. Kamote ni siya. O kini pod kamote. So karon matuta dito sa tong tindahan, sa tong hideout. So karon guys, tudluan ta mo kung saan managan nyo, mo daghang customer, daghan na malit sa inyong tindahan.
bisag usa pa tinda niyo basta importante diya maayo ka mo sales stock, maayo ka mo jamming sa customer na kuan masking gagmay lang kanang pakapin or finansya, basta importante daghan ni palit sa imuha. Og isa pa, mahurot-hurot yun na, kay barato ray mong brigya. So ingani ang tips para daghan mamalit. So karon guys no, talagsa na kayo mo share og idea and sa tanan na negosyo ani, wasla kabalo sa tips sa para daghan customer daghan palit. So karon tudloan ta mo og tips kung saon. Kailangan mag-record mong tingog na sales stock, guwapo sa pandungog sa mga silingan sa gusto mamalit. Masking udtong-totok nangatulong na sila, pukawon nimo na kay para mamalit sa imong saging. Inga na dadriya ka, automatic hiring sa tong paninda to. So ato na i-record kay para daghan na mo palit. So, go. Oy mga silingan, pangmata na mo na si mo magigda diya oy. Kaniya ro paabot ro ni saging ni man paabot sa imong driya. Kain mo kayo isultoon ta mo pagpangatawa niya. Sige mo pangatawa diyan, tan-aw ros mo diri ang saging lang mo diri, aksyon na kabalaka kayo mo pret. Papalit ta taon mo kabarato ra ano bugos baray mo. Kabarato ra tag 20 kilos. Pila pa yung gusto diya, matik to. Lista na check na. Hiring mi diri ang customer. Daghan mi baligya diri kamote, saging tundan, saging na binangay, saging na kardaba, og uling. Kana sa tanan nala diri supplier mi ana diri. So karon, usa po yung gidugay-dugay, naglubog mo diya, nagbate iba mo diya. Kauni nagsaging, tag 20 rang kilo, nakadungo ka diya. Aw, ari na diri tag 20 kilo sus. Nailubi, napailubi. Ihapak sa usalingan na tismusa diya. Kana wag ilabtan mag-apil-apil, kalagot. O dyan na atong dikayan na kita dili ta mag-chismis-chismis atong nasilingan kay para dili ta mahapakag lubi na tagjis. Ha? O. Ang main na mo diri na baligya saging. Dagang salamat unta naabot ko siyang dunggan. So kailangan nato speaking kay para makadungog sila na mabungog sila dito sila panimalay ug kung banggawa sila silang balay kay para madto diri sa mong tindahan no balit sila so matik na speaker. So ato na ang patingugon kay para madunggan ninyo og tanan mga silingan diri sa mong dapit. So ato na paminahon. So mo tunon ni connect na. Usa pa may dugay nato. Ato na sila pukawon. Let's go. Oy mga silingan, pangmata na mga si mo higda di ay. Kaniya ro paabot ro ni saging ni paabot sa imong diri Gain mo kayo isulton ta mo pagpangatawa niya. Sige mo pangatawa diyan, tan-aw ro sa mo diri Ang saging lang mo diyan, aksyon na kabalaka kay mo pet. Papalit ta taon mo kabarato ra no, ipugos baray mo. Kabarato ra tag 20 kilos. Pila pa yung gusto diya, matik tuto. Lista na check na. Hiring mi diri ang customer. Daghan mi baligya diri Hiring customer. Kamote, saging tundan, saging na binangay, saging na kardaba, o uling. Kana sa tanan nala diri supplier mi ana diri. So karon, kung sa po yung didugay-dugay, naglubog mo diya, nagbate iba mo diya. Kauni nagsaging, tag 20 rang kilo, nakadungo ka diya. Aw, ari na diri tag 20 kilo sus. Nailubi, napailubi. Ihapak sa usalingan na tismusa diya. Kalawag ilaptan, mag-apil-apil, kalagot. Mo dyan na itong dikayan na kita, dili ta mag-chismis-chismis itong masilingan kay para dili ta makapagkaglubi na tagjis. Ha? O, ang main na mo diri na baligya, saging. Dagang salamat, unta, naabot na siyang dunggan. So karon guys no, unta naman ito nang sa akong tips na akong gatag sa inyo, ipaabot ako sa mga dunggan. Daghang salamat guys sa inyong pan-aw sa akong video sa natun-an niyo sa kuha unta. Ma-apply niyo sa iyong sariling negosyo. So akong pasalamat sa sponsor by Auntie Lilit, Auntie Nura, og si Deboy, si Dayday, og si King King, og si Tonyo Kulira. Salamat, peace.